That song was brought to you by Mag-MX din na aron MX Extraordinary. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Dapat laging safe tayo ngayon. Pati budget mo, dapat safe din. Kaya safe bet ang McDo Chicken McSavers. Ngayon, ang Chicken McDo, 75 pesos na lang. 59 pesos naman ang McCrispy Chicken Filet. So save yourself from overspending. Mag-order na ng McDo Chicken McSavers today. Save ka na, nakasave ka pa. Available via McDonald's Dine-In, Takeout, Drive-Thru, or McDelivery.com.ph. Prices vary. One day, isang araw, ay so napansin ko, toothpaste na binili ko sa fluoride, bitin ito. Ang leading brand Bango, dilita ng Dunay Maximum Fluoride. Gusamisis, pag unique toothpaste. Tanan may maximum fluoride protection, patok sa tooth decay. That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste everyday. Unique toothpaste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Palakasin ang resistensya para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Rowena Hermoso ni Information Counter Staff. Sa kadaghanan nga tao nga makastorya nako, buntag pa lang kapoy og stress nako. Pag uli sa balay, ang mahimong inahan sa akong mga anak na pud ang akong giatubang. Pero healthy ug malipayon gihapon. Sikreto nako, ehersisyo og saktong pagkaon. Giubanan pa og MX3 adlaw-adlaw. Pulo ka tuig na. MX3, the best. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Uy, may auditions! Sali tayo? Kaso maikli yung hair ko. Pahabain mo! Try Sunsilk Strong and Long with biotin and aloe vera. You can be a football player, or vlogger, or doctor. With strong and long hair, you can play any role. Have amazing! Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, sakura ang bango. Sakura,
conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Usa ka pahibalong serbisyo publiko gikan sa Safeguard. Ang kanunay ug hustong pagpanghunaw ug kamot ug sabon ug tubig ang usa sa unang dipinsa batok sa pagkaplag sa tanang balatian. Labi na gyud karong panahona. Ayaw kalimting manghunaw ug kamot pirmi ug sabon ug tubig aron magpabilin nga protektado ka ug ang imong pamilya. Ayuha ang pagpanghunaw ug mga kamot, ampingi ang kaugalingon. Ang musunod nga programa ay rated SPGO. Istriktong panggurang only. Dear Kuya Totoy of Lola Hubag. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubag, kumusta ninyo mga idol? Ingon man sa mga suking tigpaminawan ning inyong programa. Palihog, magpatago na lang ko sa pangalang Shirley. Gasakit ang akong dughan mga idol, kay na ako'y boyfriend. Pero, mura man o wala pa siya naka-move on sa ihang ex. Daghan kog nakita nga mga timailan. Nga daw sa may lugar paghihapon sa iyang kasing-kasing ang iyang ex og ambot. Kung mo agree, pamuna ko. Ay, inanay judi ay ang in love besh? Mumatay yun sa iyo? Magaguhago yun egg surprise? Yes naman. Kay gusto na ko nga ma-happy siya sa iyang 27th birthday. Kaya bang makita niya kung unsa na ko siya ka-love. Asus! Magbuwag ragihampon mo na. Bad kay kagbaba ba? Kay kasagaran yun sa mga relasyon karong panahon na besh. Dili magdugay. Mo nang ikaw. Ayaw yun pag-assume oy. Nga ka na si Miko ba, mo nagyo na imo forever. Naunsa man ka, uy? Naabot man ka na nga topic. Dali na, tabangin ako aning balloons. Okay, good. Sige na, let's go. Life is a moment in space. Kuya Totoy og Lola Hubag, ni adtong higayuna, excited kayo kung muadto sa balay sa kong boyfriend. Kay lagi, gusto na ako siyang ma-surprise. 6 a.m. sa dihang niabot mi sa ilaha. Nananghid ko sa iyang mama nga musulod ko sa iyang room. Dala ang cake, balloons, ug ang gift nako niya. Apan, sudla lang adto sa iyang kwarto, Shirl. Ma-surprise gyud to ani. Salamat kaayo, tita. Unya ako, Ayaw na pag-uban, besh. Dili lang ka sa sala. Agoy, tayo man ta ka ha. Madugay ka gani, alam na gyud. Bastos ka. Makisa na una lang niya ko. Amaw. Surprise, love! Uy, love. Happy birthday! Thank you, love. Naghago ka ba yoy? Masulod kasi mong kwarto, ha? With permission man bitaw ni tita. Ha? Kuan, love. Wala ko kapang limpyo. Sige na, good. Uy, masulod ko. Love. Oh. Nahilom ka magod. Ha? Wala. Medyo nilabad lang akong ulo. Sige. Maura man to akong tuyo ba? Ang i-surprise ka. Happy birthday. Thank you, love. You're welcome. Adus ako. Naapaday kihapon ng mga pictures nila sa iyang ex.
Sakit oy. Nga nang wala pa man to niya ipusa ang mga pictures nila. Unsa may puti pa sa butan to. There was a certain phase that Kuya Totoy og Lola Hubag. Imbes mag-picture-picture pa unta ko kauban si Miko. Apan, nawadaan ko gana dihang nakita nako sa uluhan sa ihang bed ang mga pictures nila sa iyahang ex-girlfriend. Wala ko nag-expect atong mga idol. I know, wala na sila. Pero, gisakitan ko nga makita kadto, nagsulti mi bahay na tong maong mga pictures. After sa iyang birthday, ug ni-promise siya nga ipuso na daw to niya mga idol. Tuon man, nagbasaylo ko. Ug nabalik sa dati ang among relasyon. Pero usa ka adlaw ni ana, sa wala damha, nag-abot mi ni Miko sa palengke. Napalit ko na tanan ang mga gisugot ni mama. Muli na ko eh. Kipertik yung inita. Oh, hala. Kanang naa sa may prutasan. Si Miko man na. Mapadaol ko niya. Love. Oh, love? Di po day ka dress palingki? Namalingki ko. Nindot man lagi kag t-shirt. Ha? Kuan? Wala mo kalabas mama? So, kadila sa akong gisuot. I see. Couple shirt na, no? Malamang ang pares ana to sa imong ex. Ha? Nindot. Nice inyo ang t-shirt. Napay picture ninyong duha. Sure. Wala ra ni. T-shirt na lang ni para nako. Wala na ilain pa. Di ay. Sige ha. Maumang ka. Unya, muuna na lang kunin mo. Bye. Love, hatod na ka. Ayaw na. Kaya ra kaayo na ako. Sige. Lain na po to eh. Dapat pa bang suoto niya ang maong t-shirt? Nga na yung mga dagway nila sa yung ex-GF. Grabe po to eh. Unsa man naibot pa sa butaan eh. Wala pa ba siya naka-move on? Mahal pa ba gihapon niya ang yung ex? So ako, unsa man day ko? Kuya Totoy og Lola Hubag. Naghilakyog ko pa uli sa among balay. Kay gisakitan ko sa kong nakita. O emang paminahon nga ako katong hilakan. Pero ikaw daw, nga makita nimo ang imong boyfriend nga suot niya ang t-shirt kanay picture nila sa iyang ex. Unsa pud ba ang imong bation? Matud pa niya, wala lang daw to. Gisuot lang daw niya ang maong t-shirt kay wala na daw siya masuot kay wala kalaba. Pero alang sa akong dughan, sakit kaayo kini. Tungod kay paminaw na ako, wala paghihapon siya naka-move on sa iyang ex-GF. Ilabi na ni Adtong nakita ko sa iyang wallet nga naagihapon ang ilang pictures sa iyang ex-GF. Gipailaw man niya kini sa among picture. Nag-ask ko niya kung nga naman, dili ba niya pwedeng itago or ilabay? Wala siya ni tingog Kuya Totoy og Lola Hubag. Ang iya lang giingon nga wala ra daw ni sa iyaha. Mutuo ba ko? Palihog, kinahanglan ako ang inyong advice. Thank you and more power. Magpaabot, Shirley.
Maing hapon sa tuhan letter sender, walain kundi Si Inday Shirley. Maadjong init nga hapon kaninjong tanan adlaw Sabado. Hello diha kang naynay kang dayan yan Krista Ken og Juan. Gikan na Inday Christine og shout out po diha kang Ate Ivy Jill og sa iyang mga anak si Jaden, Shana og Kisha from Irel Ablas. Salamat sa inyong pupuminaw katong mga nagpahipi lamang din ha. Thank you. Shirley. Problema ni mo Shirley kay wa pa ka get over imong boyfriend sa iyang girlfriend. Siguro tagaan lang siguro ni mo siya space para makauna-una, and then you should be the first person to understand niya kay basig wala pa siya ka move on, di ba la? Mauman, feeling ko na ko wala pa siya naka-move on. Pero lang, nganong nanguyab siya nimo? Kaya kung una-unaon gini mo, kung totally love jud ka na niya, wala na ng picture niya sa ilalim sa iyang wallet. Kay ikaw may nasa babaw. Kanya wala na ng picture sa iyang ex sa iyang kwarto. Bitaw kung naka-move on na gina siya day. Nya, suot-suot pa siya sa katong couple shirt nila sa una. Obvious na yun kaayo day. But pasabot, wala pa na siya ka-move on. So tabangi siya para maka-move on. Buhataon sa mga pamagi para maka-move on siya, para makapadayon na mo sa inyong relasyon na walay babag. Di ba la? Kung kaya nimo nga makita na mga pictures nga nagyapon sa kwarto, nga makita siya magsuot ang nailahang couple shirt sa iyang ex, kung madawat nimo nga sa iyang pitaka naagi hapon dito ang picture sa iyang ex, kung kaya na nimong dawaton, aw padayon ang relasyon. Pero kung dili kay magsakit imong dughan, aw katong isulti nimo ganihatoy nga space usa pwede to. 4 months pa man mo, so napagin ang tao sa stage of moving on karon. So namin gyud na kay nisulod man ka na pakigrelasyon man gud, dili man gud dula-dula. Kuan mo gyud na, it's give and take relationship. So kinahanglan mo sabot pug ka para makatabangan nimo siya nga mag-adjust. Ana ra ka simple. Amping kanunay letter sender, tulog sayo ka o prutas ka o gulay para healthy ka. O ayaw ipa-feel nga na nalain ka sa gibuhat sa imong boyfriend. Inom G Detox Plus Herbal Capsule kay kini natural nga detoxifier. Natural remedy. Puno sa nutrients nga makapalig-on sa atong vital organs. Safe pagyud kining i-take with other medications. No overdose, no side effects. Di jud ka pakyason sa G Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinaka kusog! Ako si Kuya Totoy. ug ako si Lola Hubag. #G Detox Plus Herbal Capsule ang pinaka kusog!